Hi guys, welcome back. Magluto ta karon og kuan guys, manok nga sinagol. Manok nga sinagol. Ato sa siyang limpyuhan. Ato sa isang kuhaan og balhibo. Balhibo. Mani amo ang favorite nga pagkaon dito sa Leyte. Na kuan. Sinagol nga manok nga halang-halang. Hi. Pagod mo ansa ko. Kada ka magsa kuan pa uwa magpamakay sa nga kuan. Pamagod ang mga balibo-balibo. Okay. Ang pa sa kuan tarong na kabintiyo. Bisaya ni siya nga manok, kanang andil pa kaayo. Buwang bata pa siya. Ano nga. Kaya siya sungod pagod. Wa mo pud gisilaban sa akong banahan in town ay. Gisilaban ang dapat ni palama. Kuaning mga sungod. Ano. Day! Tagay na kukuan, Day! Tagay na kukuan ng may tubig, Day! May tubig. Anak ko sa unas pagamay pa. Kaya akong mga sinutubal kay mukaon mag-ingani niya kay maibog man ko. Nga na pa sinanay nga kuan. Ay kakaon anak kay. Gahi daw ka mga anak. Sud anak. Gahi daw mga anak. Wala ko kuan day. Ahos ug bumbay dayon. Luy aday. Las nay kuan love. Espada. Sili espada. Sini mga kauban di ari oy. Wag tangan. Oh. Guys, dagan pa kayo sa Ano sa may paglimpyo intan sa kong banahan. Nga man gitarong. So guys, sumanata og andang. Yan na siya oh. Malamas. Gagmay na ko. Kani siya. Pilmirong tono ni. Then kani may ikaduha. Hindi na itong luto. No? Manok na sinagol. Wow. Hindi kani siya. Makakaon na dyan nga ni nga manok na sinagol. Tagtaod na dyan ko kakaon ani. So guys, magluto na ta. Kuyogin ako ninyo. Magluto na ta. Sugod sa among abuhan. Na original. Ayun. Ay, ito ng kita, gusto ng galon star. Gamay na bitaw. Gamay na bitaw. Among kaha nga natin forgotten pa ni. So. Sugod di. Ay! Ay! Parad! Sugnog. Itong tabunan kay para. Tabunan na ito niya di-ari ang kuwan. Okay para. Init ng kaayo magluto. May tatog na patoy facial. May tatog patoy facial ba? Sayo na tatog kaayo. Pili na magkinahanglan og kuan. Tabon. Wala pa akong order nga facial god. May tatog. Ako nang ilunod ang atong ahos. Woohoo! Dayon ang atong bumbay. Kani ang init aso aso ay sa punging lubot. Sa punging lubot, di arang makuan. Musiga. Oh, da. Basta sa pungan laging lubot. So ay. Ay, ini pa. Ngani ilulod ang manok. Ilulod nato sa manok, dara oh. Ato sa nitakluban kay para luto. Oh, ato ay. Wala nang balikan niya. Okay. Ay, bala ko tuntuno nga ikaduha dong. Dok, na ilunod ang ikaduha nga. Tuno. Tuno nga katong ikaduha, katong daghan gani.
ba tuno? Tuno sa lubi ba? Masarap. Ulit. Wala na sa lamisa. Tawon ko init. Init. Kanang daghan. Hinay. Naya ba? Iya ba? Na. Ay! Kani butang ang atong Oh, baby. tuno. Don't touch my body. Buwan sa makadadong. Ha? Nagluto? Ha? Oh, inahay. Hi, hi. Welcome to my vlog. Ulit lang sa mga salite. Sa? Ano ka dong? Vlog. Sus, ginoo ko. Paghinay diya. Ay! Paghinay da dong. Ayaw, uy. Wala tiris, uy. Hingkop ka man nga ng avocado. Luto na ang atong kuan. Manok. Samok na siya. Atong ilunod ang primero na tuno. Ang tuno. Then, kani oh. Siling espada og dahonan. Mga onami sa among sinagot. Ano to? Kani? So, bye guys. Please subscribe sa among channel. Channel po. Bye-bye.